Atong hinumduman nga kita anaa sa balaang presensya sa Ginoo. Magampo kita. Langit nung Amahan, daghang salamat sa bag-ong adlaw. Salamat sa gasa sa kinabuhi, sa pagpukaw kanamo karong buntaga, ug sa higayon nga mabuhi, mahigugma ug makat-on. Salamat sa tanang grasya dako man o gamay, nga imong gihatag kanamo matag adlaw. Salamat sa imong giya, sa paghatag sa among panginahanglan, ug sa imong walay puas nga presensya. Ginoo, tabangi kami nga buhaton ang saktong butang karong adlawa. Hatagi kami og kusog sa pag-atubang sa among mga pagsulay, ug kusog nga magpadayon bisan pa sa kalisod. Tabangi usab kami nga mahimong buutan, mapasensyahon, ug masinabtanon sa among isig katawo. Hinaot nga kami mahimong kahayag sa among pamilya, eskwelahan, trabaho, simbahan o komunidad. Gamita kami, Ginoo, aron kami makahimo og kaayuhan bisan sa among ginagmay nga paagi. Amen.